Kahibalo ba ka kung unsang buti pasabot sa Murabaha? Tara! Atong sayran ang meaning in a minute. Ang Murabaha, usa kini ka sales contract nga pwedeng gamiton sa financing service nga gitanyag sa Islamic banks. Pwede kini sa nangita og dugang pondo para makapalit og ilang gikinahanglang produkto. Sa ilalom sa Murabaha, paliton sa Islamic bank ang produkto nga ibaligya kini sa kliyente sa insaktong kantidad. Apil niini ang kantidad sa mga materyales o ang kita sa bangko o cost plus profit. Pwedeng bayaran sa kliyente ang tibuok ang kantidad sa usa ka higayon o iya ba hinuon kining hulog-hulugan hangtod mabayaran ang kinatibuk ang kantidad sulod sa gitakda nga panahon. Pananglitan, na kinahanglan ang kliyente og dugang na materyales para sa iyang negosyo, pwede siyang muduol sa Islamic bank para makuha niya kini. Ang Islamic bank ang mopalit sa materyales gikan sa supplier. Pagkahuman, ibaligya sa Islamic bank ang mga materyales sa kliyente ubos sa gikasabutan nga presyo ug pamaagi sa pagbayad. Sa ani nga paagi mukita ang bangko sa ilalom sa trading activity o pagpamaligya. Ug mao ka na ang meaning sa Murabaha in a minute.